Lab! Ali ko dire, Lab. Taman. Ali kay mag-challenge tang duha ba? Kato ganing pabati egg naong gani. Kakuan ka to? Yung na-trending karon ba nga pabati egg naong? Na day. Na, ginya. Musukol ko nimo bisag kay bawo kung pildi na ko nimo pero musukol gyapon ko. Oh, Unsa man kanang kabati rag now? ah. Kanag yung pinakabati sa naong gyud. Lagi. Ha? Full. Mm. Ya Yan ini premium ha. lagi. Inigihap na ko og katulo. Usa pa ka pabati sa naong. Ah, Kaya ko 1 2 3 ini ka 3. Pabati din kasi mo. sige sige. Sige Yeah. kana ko daan. Ya ready na kalab. Already na. Sige sige. 1 2 asa pabati si mong naong lab? Wala po eh. Taman. Wala pa man unsa. Gina bit ka na ko nga mag-ihap kung taman 3 ini ka 3 usa pa kong pabati sa Mao gani. Nag-3. Okay, 1 2 ayaw sa lagi pabati si mong naong lagi. Wala pa oy noon say nag-3 ra man ka. Wa pa gani 2 pa gani ka. Mao gani ini pagka 3. Awa. Usbon ako ha, usbon ako ha. Nag-3 lagi. Oh, ini ka 3 ra jud. Oh. Okay. Wa, kinati kag ay sa pabati si mong naong. Sa. Sa ni siya, oy. Wala pa man Di god. ba ka maminaw sa atong instruction? Kay ba sa ko nga nag-3 pa ka mo. Nag-3 mo pabati ko sa now. Mao gani ini pagka 3 ba? Gani. Ayun sa sikon niya. Sige. Ready? 1 Inanti kag ay sa pabati ana imong naong gahiya sa po ani niya, oy. Magkasabot. Wala pa gani 3 lagi noon sam. Siya wa pa gani ta nagpabati sa now. Nagpabati pataka na ni siya. Oy. Inigihap na ko ba? Inig 1, 2, inig ka 3. Usa pa ka magpabati sa imong naong. Kada Mao gani. kinabatian. Oh. Sa gani. Sam siya. Pagihap lang 1 2 3 dia wala pa man kugol. Sige. Okay. Sige ha, 1 na ha. Tarong na di ha. Sige. Ready? 1 Ay, oy. Unsa man? Ayaw lagi pabati ay mong naong. Ay, kawa pa tarang sugod. Wa pa gani. Kung kay nag-3 pa ko magpabati. Noon sam ni siya Wala. wala. Bati naman kay mong naong diya. Nagtanaw na ko. Tuyuon dyan na nimo. Tuyuon ay nag-3 pa gani naminaw ra ganita si mong counting. Medyo ni siya kasabot. Oh, tarungog istorya. Sige sige usap. Sige, ready? Tarungon ako ha. Sige. 1 2 Ay, oy. Unsa? To, pagani! Tu pa gani nagpaabot gani ko 3 nag-smile ra man gani ko. Mahal bas imong kagaran labati kay kag naong dire. Sige. Ayaw sa lagi papabati ba? Sam. Liag ko ani niya oh. Labaran mo eh. Ina ay sa Pagani. papati ba? Wala niya na inig-abot sa 3. Inig ko 1 2 3. Inig 3 na ko. Oh, bati na dani mong naong. Oh gani ano? Sige. Bantay 3. bitaw. Sige, ready? 1 2 Ikaw na lang diri sa Rio, Big. Kapoy naman ko mo sa Rio, ay. Unsa man siya? Ay wala. Unya na pabati si mong naong ini ka. 3. Dagi asag ani niya oh. 3 gani naghuwat ra gani ko maabot na kag 3 kay usa ta pabati nong. Ikaw na lang ana diha, ay. Ikaw na lang, ay. Sa ikaw. Lagot uroy ko, ano ko ganahin mo diha. Bahala ka diha, ay. Uy, Da, bahala ka diha. 3 wa pa gani ka 3 lab gali babalik ba? Sam, siya pa gani ta ka wa pa gani ka 3. Wa pa gani ta pabati sa now. 5 na. Wala pa man. Sinya timang.